Oh, vlogging na this. Gabiing dako alas. Ano sa oras ah? I think 11. it's 11 o'clock. Ay, uy. 11. Oy, 11 o'clock in the evening. Galakaw pa may duha. Kay mamalit mi og bulinaw. Sa ilaha Kamarilo. Okay, mga gali kin ani si Ja. Wa ko nagsolo, no? Mga hangol og bulinaw. Good luck sa mga kuan gout. Fresh na fresh kay kuha ni Bajud gikan sa dagat, no? Daghan kuno so mangambit mi. So gikan nami ngit-ngit kaayo kay walay suga atong dapita so karon ako naka-video. Wala ako naka-video sa kuan kay daghang silang iro. Anyways, here. Oh. Oh, ha? Bulinaw na this. Ni kuano ni siya kanang tuwaon, inonon, torta, unsa pa? Ginamos. Ginamuson. Kay sinabado, magpatugan mi ni mama unsaon. Kay dili po sa tanang panahon na ay bulinaw. Okay. So, kami ra jud duha ka tikaw-tikaw ani gawas ni mga panagsa mulabay nga motor. Jesus. Wa jud kahuwat og buntag. Nanguha jud namalit ra jud og bulinaw. So, mo rin naka nindot sa amo ang lugar. Kay naara jud sa tugaran halos ang fish kay dool ra mig dagat. Okay, it's fresh na fresh. Naabot na ko sa bay and dili lang jud pa ugmaan maskin hapit na alas 12 sa gabi it's fresh. Okay, fresh na bulinaw. So I'll try to make ginamos. Okay. So first limpyuhan pa ni kanang kuhaan pa ni siya ulo. Okay. Risko kaayo. Yan ni siya. Kuhaan ni siya ulo kay yun sila taas kuno kay uric acid ning bulinaw. And murag na concentrate diri sa ulo. So atong kuhaan og ulo una. Kay aron malas ang uric acid. Ganan. Okay. So, ana siya. Okay. Kaning ulo po nga kinuha, tipo ni siya balibag. Kay pabukala ni siya, yun uno ni siya, ipakaon sa mga iro. Ug nay matapon nga iring, ipakaon sa iring. Okay, doki. Kay kuhaan ni siya tinai og ulo. Okay. Para less concentrate ang uric char. Oh, sa mga batanon pa okay ra gihapon ni kaning og i-apil. Okay, sukol pa man sila uric. Kining mga nagkatuti na, pareha nato ba? Na nato? Wa mo'y labot, ako ra. So, kining ako special na ni nga ginamos kay wala na ni Okay. Minus da ulo na ni kining akong ginamos. Kay aron makakaon gihapon ko. No? Okay, so na timingan jud kaayo si Bajud nga kuan. Daghan kaayo kuha. No, shout out ni Jude Magdales. Kuha ani mga bulinaw fresh na fresh gikan jud sa dagat. No. Kana among ubos nakakita mo sa among previous videos. Dool ra may kaayog dagat. So, okay. Ano no? Murag sagol man dili tanan bulinaw. Oh, timing sad ning anak nay makuha nga kuan diri sa amo kay
usahay ang mga kuan kani pang suyupo ni sa mga dagkong balyena. Nay daghang mga among neighboring towns naa sa Luway, o sa Albor, naa sa Luway, naa sa Lila. Naay mga balyena ang dagko, balyena ba na or kanang mga whale shark gani. Okay. Butanting naa didto. So ang ilang kanon sa butanting kani. So swerte kayo kay murag way butanting nakahiring aning bulinawa. Muna yung niabot na sa buol. Ang bulinaw. Okay. Ready. So after ni siya kuag ulo, ang mga gagmay wala na lang gikuhaan kay mabungkag. So ato ni siyang hugasan. So after mahugasan, ato ni siyang strain. wala man mi dako nga strainer. Kani na lang kuan kanang kuan gani pituhanan. Pituhanan og price. Improvise na lang. Okay. So kinahanglan matuo ni siya. Okay, so kung magginamos kinahanglan dili siya kuan watery. So at least patuo na to na. Wala jay ko na to pa lang bisag isa ka putos nga asin. Tanawa ko no. Basig na pay madaginot isa. Oh, it's draining. Ato sa i-drain. Okay, sumurag wa na no. Totally drained out na. Ang problema kay nahutdan may asin nga puti. So amo ang gigamit is Himalayan. So ang angay ginamos is katong asin nga puti. Kay nahutdan man ta og kuano asin nga puti. So mapuhon na lang ni i-ref na lang. So ato sa lang siyang i-store aning dry nga so aron walay asin. Napag asin. Ano kung apel ari pa lang oh. Okay, so good morning na. It's 5:30. 5 unsa na oras ron? 5:30. So nag-abre na ang tindahan no, among silingan kay amo ang tindahan wala nahutdan kunog asin pod. So nakapalit na siya tag rock salt no, asin puti. Kanang rock salt. Okay. So mas maayo na kay murag dili siya iodized no. It's kanang ang akong mama kung maginamo siya sa una rock salt nga ordinary kanang walay dili iodized salt. Okay, so for today ato nang padayunan ang atong paghinamos. So yun si mama sinabado usually sa una maghimo siya 7 cups nya 1 cup of salt. So dili siya tantog asin pero lamian pud siya. So karon ato i-measure kung kaabot ba og 7 cups ang murag di jud kaabot na yung 7 cups. So ato lang i-ratio. And then akong ang butangan pud og garlic. Okay. Kay aron mahumot. Okay, mag-ingana man jud ang magginamo si mama. So for now, tiguang naman siya. I will try nga magginamos pod. So para sigurado magkuan ta og ganang kuano, kanang measuring cup. So 1/2, this is 1/2 cup. Awa ko kakita sa mong 1 cup umbot og asa to. Basta kay kanisa lang. Okay, so nga ato ang ginamos. Okay, measure na to og pila ka cup.
maghimo ta og deep well. Ana no. Okay, for asin, ato lang himuon pod nga 1 half cup there. Okay, so 5 half cups. So that means 2.5 cups. So, okay. Duha og tunga ka cup. So ako sa butangan og asin, balig tungag cup. Okay. So ano siya? Ideally dapat kamot. Dapat kamot ang okay. Karon kay narty man ko. I'm using a spoon. Dugangan nato og garlic para mahumot. Okay, so I'm a garlicky person. Ganahan ko garlic. So 5. So for every half cup, tagsa ka clove. Tagsa ka clove kay mahal ka ang garlic uy. Na, bawo asa ang batirol. Kanina lang atong i-crush. Improvised garlic crusher. Kay ambot asa to amo ang crusher. Ihumot na ang garlic. Kay makita niya ang crusher, mangita lang tag pwede kadukdok nga malata ning garlic. Ito na, nagpot ang isa. Okay. Humot. So, di lang po na to kay i-crush, no? Kay ganahan ko mo og garlic. Okay. Mukilaw ko garlic. So, ganahan ko crunchy nga garlic. Okay. So, garlic is antioxidant. Makapalower sa cholesterol, sa high blood, whatever. So, back to our ginamos. Okay, yan lang. Wala. Okay, so i-mix na siya. Okay. So that's it for my ginamos. Tita Chiley version. Mangita sa kog sudlanan.